Kaya nangagi dito na inda og saging. Ay, ano Ayas bagong release. Oh, happy man kay pangnaw. grabe ha, ko ka-grader diha Mars na abot gini mo ditong na-releasean ko. Damding man sulti na ako gud nga bago kang release. Nga nang luna po kuno kay katulog ko man imong luna no kuno karon. Yan, dito ko nagtunon dito. Siya lagi. Say kalibutan ori nako ang naramang kos balay si Damding ni adto sa mua. Nanabi siya nga pag uko ni mo release sa ikatulo ni mo nga lon. Sana sila bot niya. Ako may bayad ana. Oh, lagi. Bitaw hibong bitaw ko pero Yung sa day siya Mars. siya nga dagan ko. Ada pa ko utang sa tao. Ya, may tara pa ko ni release ko no dahil pa ko di ko shopping. Ikaw sige pa na pwede ano na tong uban uy kay mainit nag maayo imuhang mga kaspa da mo ulit Tinuod ka Mars. Yogi ko Mars ka tuon na to Mars. Tuon na to kay ako nagtungot at ko nang Damding. At tuon ako kay parte na dyan ako nakuta na Mars. Pero hindi siya manghilabot na kung ako nang hilabot niya. Nakanang imong sulungon. Sulungon ako na kuyugi ko. Kuyugi din ko Mars. Oo, uy, kuyog ka. Asa Maros Dambing? Ana. Hoy Dambing. Ya, lingkod ka diha kay ikaw sa inyo ha. Unsa inyo ha? Ikaw bing ba unsa imong gipanabibi nga? Bago kong narilisan karon? Ha? Ha? Nanabi mo kuno ka nga, bago kong narilisan sa kong loan, yan, nagsige kong panlon, daghang kay kong loan. Ngano magbuot man ka? Ay, pangilabot na ako, Bing. Kisa may kaingon? O, kisa mo ka istorya? Siya mo ka istorya? Klaro kay ka na, ikay nagtabi-tabi na. Unsa imong kay istorya mo? Ra pa akong gisulti na sige pun anak ko. Maula, mga tabian, jud kaayo mo. Wala, Kasi sa nga day, naman, hilabot mo nagsistorya-storya. kinabuhi sa uban, Bing. Huwag mo ko nang hilabot ninyo, Bing. Nag-istorya ra sad mi ato. Sa istorya, huwag ba kayo ko nang hilabot ka kanisang suot sa mong tindahan, puro masagay ni loan. Ay, abot pa ka sa kong tinda ha. Kaya tinood ba? Yang ano hilabot pa ka na ko? Nga magbuot pa ka na kong mang-loan ko. Ikaw, Oh, parehas na nag-loan. Hoy, mao gani ayaw pang hilabot na ko kat pariharata ng loan ngano mang hilabot man ka. Ilapti na day imong kuan at imana na imong tindahan ayaw pang hilabot sa kinabuhi. Ay, jud pag ingana dira kay trespassing ra ba ka? Trespassing ra ba ka? Ay ko din mo na naabing hilabtonon jud kay ka sukat pa ka sa una hilabtonon kay ka. Uy, ikay nang hilabot sa kong tinda. Ikay nang hilabot sa kong Ay kung tinda na ha. ha. Ay kung ingon na ha. Sige. Sige. Oh, kung gitikaan eh. Sige, sige. Ikaw, Sige, ikaw na ikaw. Plastic kay ka ha, plastic kay ka. Plastic ka nga pagkaamig ka. Ako naman, wala ka. Wala kay kuan. Ha, wala kay kuan ha. Hilabtonon ka sa tuwang kinabuhi ha. Inyo kaya maglabot sa kinabuhi kay magkakaroon sa kanto ka tulong palipayo natin. Ikaw, kung kay kalipay ayaw di pang hilabot. Ako nang hilabot ka na yung mga amiga plastic na siya nagstorya. Ayaw na emin ka kay tamo yung chismis na ko. Ako nang hilabot ninyo. Paano ako man mo tinuod ba na? Ikaw trespassing ra ba na? Trespassing ra ba na? Trespassing sa imong kapuak. Nagkaya kong kabuti. Kumote ra dai mo gikan ni sige bakag. Labtunon kay kanda ko buanga ka. Tagay kang saging. Labtunon kay ka ha. Naglagot na kay kuno mo ikaw gyud ka nang biruan diri labtunon sa kinabuhi sa ubang tao. Dara ma'am. Aramam. Saging, ma'am. Ay di ko si kuan na bing. Kay kuha ka na ibayad sa imong mga sala nako. Tulo na ni ka kilo dai. Tulo ka kilo. Pangilabot pa niya kinabuhi to man ha. Ya sunod. Ang dami lain. Kani. Pang alcohol sa dai. Ay na lang, kanila akong tuyo. Tunod kay kang dako. Tres. Ikong agi mo alam. Ay na lang, ikaw akong supapuan ni Ima ha. Ay ikaw may tagato dito istorya Ima. Mantayon kay kang dako. Pariha lang mong Dambing. Wala lain diha. Mambada? Maday oh. Di ko anay, kay wala na uso sa mua namin luwag dito nga bagol. Kapaday. Ah. Dai imo na tanan da. Otro sa mua. Maritisa mo. Siya ma'am. Mahawa mo dire. Dili ma'am ay siya ramang ko di. Itarong na kong pasan niya. Lo yo nakadaman mga way ra makadana kag kamote sagi. Naman tay ko. Ano ko? Uy. Ako to sa pagsubuta ka.